Ikaw Daniel, kita ba ni tao? Makita niya ganyan ako niya. Ungo! Pasti makita na ko niya ako kaungo. Natin! Yes, kita! Ay! Natin! Pili mo! Natin! Si Natin! Ah, nagret! Sabi na kong maligyan Clorox. Bay! Taar ba ka dali ko dito. Kapoy barog. Di magagikan. Di pangita na ko nimo. Dari ko, sig pamasahero. Ikaw na ko pamasahero na ka. Oh, galing na ra ko na human oy. Nagandang ko na ko laptop. Ikaw, taar ba ka dali kung saan ka dali? Da, kamot ko eh. Kay palitan ako gagalo sa Adil. Kuya Iko, asa mo na si Mami ug Daddy? Anong ikaw may nakatubag? Ha? Naglain na sa dang lawas ni Mami? Nya, di na sa papiya ni Daddy. Nata ko'y good news pa, Kuya. Kanang, kaslo na naman ko. Galo. Basta kayo may iregalo ni Adil ba yun? Nagproblema ka ana? Oh, simple. Palitig binangkal. Ha? Oh, nganong itong binangkal? Gubaan o galuha. Uway lang may anak. Unsa? Ay, hala, uy, wala ka sila ni Mami ug Daddy nga mo man ang hinungdan nga gibaligi ang mga baka nga para ako untang bahin. Kay para na sa kong kasal, Kuya. Butang akong paliton bay. Para kung makakita sa butang, kinundom sa nako. Unsang ka. Tutian di ka, mas maayo ng pagkaon. Kay kana si Adel, sus kadakog kaon ng bayhana. Ha? Ingana jud ko grabe ang sitwasyon ni Mami nga di gid siya kalakaw. Na uy, yung saon man ni ron nga magsabot man mi sa kasal. Yung saon man ni ron? Ha? Ha? Sure ka, Kuya? Ikaw na lang, Wari. Sure ka? Hala, sige. Mas ganahan ko na, Kuya. Sige, sige. Mas ninot na yung bracelet ang paliton niya. Para namin handumanan ba? Part. Sultian di ka, mas indot lagi ang pagkaon. Kaya kung kumutambok na si Adel, ikay pasalamatan sa ginikanan. Kaya ka na si Adel, tako pinagkaon. Kaya ka na sa mga Wari, Kuya. Sultihi ko, ha? Kaya para masugat ka sa airport. Ha? Nanasid ka na yung surprise. Uy, bata pa man taong-taan na. Uy, pagtarong ba? Kano sa akin kuhaon, tika? Di ba ka, mo na palitan ka ng mga pagkaon ng mga lamig kayo. Bingka, bodbod, ay latong pan, na ubi ba yun? Ay lato ba yun? Hindi siya ganahan. Palitan ako sa bracelet, kundi kwintas. Bracelet o kwintas. Wala lagi na ba yun? Anong mga gamit? Ayun na. Wara na eh. Anong pagkaon? Bingka, o binangkan mo na plita. Ade lagi bray. Bracelet idong paliton parang Adil. Bingka na kay binangkan! Suko ka ba? Di ba kasabot? Awak man noon? Nasuko ka eh. Wa lagi ko masuko wa. Nangutan na ka na kung unsa irigalo. Gisultian di ka matuo. Lawgaw mo eh. Gubaan istoryaha eh. Ako, okay ra jud ko ngayon kaya makikstorya sa mamang papa ni Juven kay close man sa kita, so wala ko'y problema. Kabaw ko nga ang akong unsay maayo na ako ang imuhang unahon sa Diyon. So, thank you kay Kuya ha. Ang excited na kay kumari na ka kay para masugdan na ginang plano sa kasal. Masama na to ha. Masama na to nga bingka o binangkal ha. Mo na to mo. Bingka. Kapoy mo eh. Kapoy mo. Excited na jud ko. Ganahan jud ko nga part ka sa pagplano sa akong kasal, Kuya. Yes, si mong baby girl. See you! Excited na kay ko. Sige, Kuya, ha, basta tawagi ko. Love you! Asa naman sa kajuven, wey? Ha! Bisan mag-abot pang langit o yuta. Dele, may tabo nga maging ayaw ko ng tiriyan. Ha! Never! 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 Ha! Oh! Georgiana! Ha? Atong tumanon ang tambag ni Kapsam. Lagi na itong strategiya karon. Magpaubos ta. Bisan nung nabiya ka na, ha? O niya! Ipaunsa man nimni akong gibati! Ha? Nagbukal-bukal akong kasing-kasing kakoy. Ay. Tuwod sa gibati tiriyan nako. Lalimang kagibok mo ko niya. Ay, lagi, Wak may ni
pagpaki mo, nagibugno lagi ka, gibugno ka. Pero, magpaubos ta. Magpaubos ta. Paubos. Uy, kana lagi itong tumanong mo, may estratehiya na to kay para yung kita ang mulabas. Kita mo gawas nga mga buutan. Tumano to ang tambag ni Kapsam. Epektibo ka na iyang tambag. Ato ng tumano, klaro na kayo na. Oya! Ipaunsa man na mo, ha? Nainit pag hindi ako gibate! Init kay kong utok! Ha? Uy, paunsa na mo! Kakit-kitong kong tiyong! Kunin ka pa rin ko dapat, ha? Unsa pa kunin mo buhato na? Ang imong buhaton? Oh! Dili una ka mo solte. Basta! Mag-inamang ko! Oo! Mauna yung buhaton. Di yun ka mo solte. Musulti ka gamay lang kayo kay para nga buotan yun ka nga tanaw. Ha? Mao ba, koy? Mabuutan ko? Kung dili ka kumusulti? Oo, kaya maawa ka na kasabot na ka. Mabuutan kang tanawon. Unya, si Tiryang ang mugawas nga maoy salbahis. Sure ka, koy? Sure na sure. Ma, nakapalit kong kimchi, ma. Unsa man nakapalit og isda sa baybayon? Ma? Nga naman ka, ma? Sakit yung ngipon? Ma? Nga naman ka? Ma, giluasan ka? Yan, unsa man ka, ma? Ma? Matupag ba? Ma, wasag mo na. Mas mataw ka. Isa mo magtiyan? Isa ka timutiyan? Isa man yung nakita po ni mo, maunay. Ma, isa may nakita po ni mo. Ano mang talon sa mga? Unsa man, nakita po ni Papa? Wala makamata si Papa? Oy! Kiwag kamata sa giyatake, kiwag kamata. Kamata ba ko, oy? Nakinabot na ka. Ay, kanang imong inahan, nag-uol na siya Adel kay Gibugno. Gibugno. Kinsa may nagbugno ni mo, ma? Ma, kinsa may gabugno ni mo? Si Tiryang. Sos, ang dagways panuway! Lipag yun mo angkon nga siya naglipak na ako! Ha? Sos! Ikaw, Philip! Hoy! Paginaw sa! Sos! Kung wa pa ko nuupog ni Pilimon! Oy! Giupagwa na to na ko suging! Ilumsan ko na to! Ikaw lang kapupupong na ako! Sinang Tiryang? Katong mama ni Juven? Oh! Ngan bugno man kaninang Tiryang, ma. Tungod kay gipasangin lang siyang Tiryang nga siya mo'y nanabi nga si Tiryang ungo. Sos! Kung wa pa lang yung pulupog ni Pilimon! Nasa mo ka Pilimon ay! Masustaw ni mo! Mirise! Mirise! Ano kitang taon pa na ni mo, ha? Yang! May mo ba yang? Sakit na kayang ulunggan yang papawayan ang bata ni Moy! Pasigi ka pa ng baba ni mo! Uwa na ka puya! Ang ulunggan sakit na kayo yang! Hoy! Ayaw dyan kong pogi, ha? Ay kong pogi sa akong batiun kay hilantan ko kung di ko kapagawa sa akong gibate! Ha? Naglagot ko! Naglagot ko! Nga na nabi man sa kama. Tungod kay nakitaan ni mama ni mo si Tiryang nga nagtuwad. Ano sige magkagbagulbol? Nabugnoan naman to ni Muyang. Sakto na to. Maguwan lang tagi patawag na siyang hilason ng kapitan. O nakapahungal ka sa mga bali. Pahungaw yang, kaya. Dako yang, dako. Ari pa mo yang. Yan, subay na di gamayang. Hungaw lagi na yang. Ayaw ko bugan-bugan ni Filimon, ha? Ha? Ikaw ba ato ka mulapan atong uging? Ha? Wa man kumulaban yang. Ikaw mo akong gilabanan. Kaya pinangga naman kayang. I love you man yang. Mahal na naman akong mapriso ka kay. What the kartang kalukat yang? Unsam kayang oy?
Nga nung nanabi man sad ka, ma. Tugod kay mao na lagi to. Kay nakitaan man gud ni mama ni Mos tinang nagtuwad. Muna nga nabi po siya nga ungo. Ayo. Ayo. Dili maayo rong adlaw na namo. Sanan. Ang suran-suran na lang katahuran niya. Isapot ra ba Yang. Kung isapot kay ayaw yapil ng lain tao yan. Laki na magtingog ka no? Kasi maligyan na kay Mito. Ikaw, tuwa ko. Oh, ano ako may patuon ninyo? Ikaya to. Sapot ko. Ayo. May adlaw Pilimon. Pastilan. Degyan mo yung adlaw ng kapsam. Nganong niya mo ka din sa amo, kadi man imong teritoryo? Samtang ako pa'y kapitan. Tanang suok ning kampiriko. Akong teritoryo. Kasabot? May noon. Ikaw na tagiyan ng kampiriko. Kami gabayan og tax di siyuta, ikit tagiya. Ah! Ungang niya makakap... Kung siya may mong toyo, layo pa mga eleksyon. Isulti na yung nagkakuno sa imong tuyo. Nagbukal naman yung dugo ko ron. Sorte niya ka. Kung siya mong toyo, nagbukal na yung piksa niya ko, pasok ko. Di ako diri Pilimon. Kay Hosayon ako, si Oging ug si Tiryang. Ano to? Imo ming husayon si Uging? Kuya hay mas Uging. Bitaw ka. Hay man si Oging. Inom ka siya usayon. Si Oging, humanan ako mahusay. Ikaw na lang, wala pa na ako mahusay, Tiryang. Oo, hindi ay nang magtuwad. Ay, ongo! Gyod, ongo! Husay ka, Adel! Ayaw gipahikap ha! Ayaw gipahikap pa na nila! Say! Ayaw lagi pagtingog og daghan, maanag ka lang atos gawas. Ayaw, para... Butan ka tanong, ayaw ka. Kinsay husayon ni mo ka? Kinaya ko rin yung uto. Si Oging ug si Tiryang, may akong husayon. Aw! Husay! Aw, husay! Puta! Husayon ba ka? Husay na din? Stop! Manong stop man ka? Husay! Husay, stop! Ambot-ambot mama ni mo day mo ni. Nga ayaw pahika bisan asa nilang sakop sa pamilya ni Tiryang kay matakdan ka pagkaungo. Mo ni mo sabot mama ni mo? Ha? Kumag-husay magkami si Uging! Nagtanap! Ang husay! Husay magkani mo koyo. Oh, ala lang, sinas lang, oh, inamang. Butang kita lang, no. Daog ka tali! O yan! Pwede na ng husayon mo kuna si Uging. Dayon! Ang ako asawa mo yung sunod ng husay. Pwede na na. Pwede! May magbuot na ako. Ako ko'y kapitan. Ay, kabayas! Pwede mong kapitana ka! Ano? Arin mo husayon sa mga? Siya pagtulong mo ba? Barangay hall? Sangil mo na mo at arin mo siguro niyod to. Busog ko. Unsay pagtunay mo? Way kaos amo. Ikaw, Tiryang. Tambagan di ka. Tabagan! Tabagan mo na muna, Pilimon. Ngayon may kapitan. Nahusay na din mo siya. Ngayon mo na magtambagan. Wala na ilalis. Wala na ilalis. Ayaw nagsul nga si Tia Oging. Kasabot ka? Ayaw na pamugno. Karon, nausay na tamo ha? Ayaw na pamugno Tiryang ha? Ayaw na gyud. Kay kung dili ka gusto nga, igait ikas dul niya. Ha? Duldol? Akong asawa, imo igais duldol? Inom pagkagas ka? Sa kay gas. Sa? Painom kini mo gas, hiluan ko ni mo Pilimon. Tarong nga kapitan ba ako? Ayo, kamay balig yung kwintas o bracelet? Mamili ko din may regalo kaya? Hoy! Usap ka? Bayad na kong regalo? Taga yun ng regalo sa atin. Relax lang, Ugap. Relax lang. Gas bag. Pang gas pin bag. Kiningkap. Kung saan naman to? Nahusay na ni sila. Okay. Husay mo? Amatay! Ikaw siya, husay na ko. Ihikot nga sa dulo. Hindi ko na mahusay. Wala na, mauna to sa Tiryang. Husay na, husay na. Mauna tong ikistorya. Husay na, basta ako lang ikistorya. Ayaw na pamugno. Ay, husay naman daw. Te muero como no te tenga, no me
grabe si January Boris. Nade magpa-shoutout na itong atong usa ka amigo. Usa ni sila ka OFW, si DJ Lex Remix. Shoutout nimo idol. DJ Lex Remix, amping diya sa Saudi. Salamat sa pagsuporta sa atong salida nga gugma ang puhunan. Salamat.